Yes, sir! Sir! Woo! Boom, so good morning sa inyo mga kapatid, kapanalig. You know Lex, vlog, you know. So magbiyahe mi karon, nako kablo asa, pero wala ko kabalon sa iyaw, so iyaw dali, murag buwang sa gawas Lex. A few inches later. Side interview lang ni Bert. Mahaba na mapayat o mataba na maigil? Fast talk. Ano man mga Bert? Matubagin siya. Matubag mo ka, Lex. 6.5 hours later. Boom! Huwag naabot na may dali, no? Oh, ay, dili pa, pre. Hi sa mga fans, mga guys. Hi sa mga fans ni DJ Ray. Kini na si 2M. Uy! Imong DJ karon na diri sa Cape San Agustin General, sa to? General Governor Generoso. Governor? Emperador. Generador. Sabi Gobernador Generoso, mga kaigsuunan, og kami nami sa tumoy-tumoy sa kadagatan diri sa southeastern point sa Mindanao. Right? Alright. Yaw pa. Gago ka ba? Sa man mo maingon nga nakaabot ka diri sa tumoy-tumoy sa Mindanao. Kanas gid si Manny. Very faster, please. Very faster. Oh, here in Cape, what do you call this? Cape San Agustin, you can see orange juice. 6.5 hours later. Boom, mga paa. Joke lang. Karon sa lighthouse diri sa General Generoso, mga kaigsuunan. So you can see nara, oh. Woo! Yes! And without further ado, mag-tour mi nila. Nag-una na sila. Gibiyaan ko nila mga kapatid, no? Mga kapanalig, uga, mga kaigsuunan. Baktas-baktas sa nindot kayong view, eh. Grabe. Makita pa lang ninyo. So. See that view? See that motherfucking view? Woo! Yes, sir! Sir! Woo! Yo, kulba guys, oy! Nako sa tuktok na ang isang tuktok diri sa sini, isang tower diri sa what? A few inches later. Awang baba ko, sud gayo. Goodbye! A few inches later. Kita nyo to? Ha? Sud gayo. Gamay kayong hagdanan ba? Gamay kayo. Kamot, Timuri. Aga, kamot na ako. Nandiyan mo akong kamot na putol. Uy, ayaw pa kinakamot. A few inches later. So, picture taking sila guys, no?
Buang. First time nakaabot diri guys, so wala nang masulti. Speechless ko sa mga tanawin diri. Og balag pangit ang panahon, gwapo mang gyapon ko. Balag ang panahon pangit, balag ako. Basta ako gwapo. Dawat naman ako kati ko gwapo, cute lang gamay. See that guys, see that, see that, that see. That's C. That's a C. See that. Lang ganda ng imagination ko. Imagination ang limit. Ha! Babalik tayo mamaya guys and see you right next to this clip. Bye! Boom! So what's up sa inyo guys, no? Paway ko dere kay medyo ka picture taking sila dito. And alang chill lang ko dere. So guys, tora sila. Ha, nyet. Lingaw kay diri and ako kabalon sa buhaton. So vlog ko. Pero mura kog buang ila kong ginakatawo Andre, kay kayo daw ko isa sa ako lang sa isa sa camera. Nabulolo. Nice kay ang view, ang food pod, nindot pod kay ang food. Nindot lang. Dili siya lami kay nindot. Lami ang food. Tami isang isda press ko kayo bisag lang sugba lang diretso asin. Umot nga ginaunsa nila nganong tamis to siya. Pero guys, try ninyo diri nindot good. And unta pohon daghan poy ma-travel nga mga nga mga lugar. So nangita na sila kay mga ligo na daw me. And naputay ruins diri amo usa ni siya sa una. Pero sige lang. And mga ligo na gyud me guys. Asa akong bag? Kita mo sa akong bag? Kita mo sa akong bag? Ay, tora, camera bag. And guys, as you can see nindot kayo. Makamuscle man din mag-vlog kay hawoy kayo. Oh. So, I'll be signing out guys. Mga ligo sa me and see you later. Boom! Pares! Woo! Napakasarap Say hi. na po. Say hi po. Say hi mga kapatid! Say hi mga kapatid! Kapatid! Hi! Grams po siya. Yes, Maggen! Say hi mga kapatid! Hey! Hey, peace, my man! Namin sa exclusive island! Exclusive island! Mga Leonardo DiCaprio ba? Leonardo DiCaprio? Para siya island of Mactan. People stay in Cagayan. Naglilaba? People living in, people nangalulod sa sea. All of these places. Nga, ano kang video man eh, gago? Og sa diyang. Umanami! Hehe! Ilo na mapahulog kayo mabasa. Gago ka ba? Bilog ba? Say hi. Peace! Peace. Peace! Kung wala yung adventure, white sand siya, no? Puti kayo siya ng sand, kaya white sand pa siya. Wala, basa! Basa? Huh. Bahalag mo basa yung cellphone, basa kong camera, dili. Peace, my man! Nagyapunta sa gobernador Generoso.
Pinakapumuing kuhan sa kuhan, Mindanao, Southeastern. Gobernador Generoso Grande. Generoso Grande. Dili na mga part. Ilis lang? Gago ka ba? Bites. Huwag mag-ilis no yung mga kapatid, no? Mag-exuna, no? Kita-kits! 6.5 hours later. Update. Boom! So, gabiin na mga guys. Basunti taman din. And nanami sa Davao. Oh, Vlog. mauma na ang mga adventure. Mga na lang may diri sa ihaw sa maya. Gago ka ba? Ay, wala na. Diri na bit sa El Rio. Okay. Akong kauban na ron sila nilang mga guys. Say hi guys. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Gago ka ba? And kita-kit sa susunod na vlog. Tapos na. Bye!